kamo. Aron na maangko kanyang sakripisyo dawaton sa Ginoong makakahon sa kanan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon niya simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay na walay katapusan, kanila na imong hihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among ipangayo, pinaamin ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managaliw. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga dunhay makagamong sa tanan, amay mataron gayot nga magpalipayot kami sa pagdayag kanimo sa tanang panahon, apan na binagayot hindi mahimayang panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga aming sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyong kaugalingon, tungod ka namo, kung diha sa imong atubangan, na nalipot ka namo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga ikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi, bisan ibatay. Busa ubad sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sila walay hunong nga pag-awi.